Philippians chapter number 2 and verse number 12. English una. Bisaya ikaduha. Wherefore, my beloved, as ye have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. For it is God which worketh in you both to will and to do of his good pleasure. Do all things without murmurings and disputings, that ye may be blameless and harmless, the sons of God, without rebuke, in the midst of a crooked and perverse nation, among whom ye shine as lights in the world. Holding forth the word of life, that I may rejoice in the day of Christ, that I have not run in vain, neither labored in vain. Gillette, why don't I slide you back into the row with the three young ladies right there? Si Gillette, makatapad ninyong tulo, ha? Pwede siya maglingkod dito. Kay Priyo ang katason. Carla mentioned it first, Gillette. Ako wala nag-una. Si Carla ang nag-ana-ana. Thank you. All right. Bisaya. Tungod ni ini, ako mga hinigugma, ingon nga kamo sa kanunay na nagtuman, dili lamang diha sa akong presensya, apan karon labi na sa akong pagkawala diha, ipakita sa buhat ang inyong kaugalingong nga kaluwasan uban ang kahadlok ug pagkurog. That is a very good translation of the English. Ipakita sa buhat, or we could say ipakita diha sa buhat ang inyong kaugalingong nga kaluwasan uban ang kahadlok ug pagkurog. Verse 13, kayang Diyos mao ang nagabuha sa sulod ninyo, sa pagbuot ug sa paghimo sa iyang maayong katuyoan. Buhat ang tanan mga butang nga walay mga pagbagulbol ug mga panaglalis. Aron kamo mahimong dili sa lawayon ug dili sad-an. Ang mga anak sa Dios dili padlongon diha sa taliwala sa hiwi ug baliko nga nasod, taliwala sa kangkinsa kamo nagdan-ag ingon nga mga kahayag sa kalibutan. Nga nagatuyhod. I'm going to change the word. The English is, the Visayan is nagakupot. I'm going to change it to nagatuyhod, because the English is holding forth. Holding forth means this. Nagakupot means this. So there's a difference. Nga nagatuyhod sa pulong sa kinabuhi, aron ako magkalipay diha sa adlaw ni Kristo, nga ako wala nagdagan, nga kawang ni naghago, nga kawang. Title of my message this morning is based on verse 12, but it's not actually the words themselves in the text. Kini ang title, question ni, can anyone see your salvation? Nabay si bisang kinsa nga makakita sa imong kaluwasan. Can anyone see your salvation? Magampo na ta, dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karong buntag. Father, would you please bless the preaching? Would you fill me with your spirit? God, would you stir hearts? Would you please use me this morning? Now, God, we need you. I need you. I want you, God. Please, Lord, help me. Tabangi ko Ginoo nga motabang sa imong katawhan diri karong buntag. Lord, please work in hearts. Stir people to make good decisions. Please, Holy Spirit, come down in power. Fill me. Use me right now. God, I can't preach on my own. I don't want to try. Please, God, help me, I pray. In Jesus' name, amen. Pwede ko mo maglingkod. I'm drinking a little bit of coffee. Looy si Ading, kibiyaan na. I'm drinking a little bit of coffee because I was hungry this morning and I ate bread. And bread has gluten, so I balance that with sugar because sometimes it helps me feel better. So I'm going to drink a little coffee.
That's the first bread I've eaten in probably months. Karong buntag, nakoy duha ka simpleng pangutana alang kaninyong tanan. Question number 1, kung nakadre last week, nadunggan nimo kini nga pangutana. Question number 1, ako mangutana sa English, are you saved? Na luwas baka. Sa atong teksto karong buntag, nagbasa ta sa pulong. I want you to listen to verse 12. Kung ay Biblia, lantang verse 12. Wherefore, my beloved, as ye have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. Tungod ni ini, ako mga hinigugma, ingon nga kamo sa kanunay na nagtuman, dili lamang diha sa akong presensya, apan karon labi na sa akong pagkawala diha. Si Paul nagyingon, kamo nagtuman sa sugo sa Dios samtang napako dito, dayon wala karon nagbiya nako, wala nako diha sa inyong lugar, pero labaw pa kamo karon mas obedient mo karon kaysa panahon napako dito. Ipakita sa buhat ang inyong kaugalingon na kaluwasan. Ganahan kong mamatiktan ninyo ang mga pulong ang inyong kaugalingon kaluwasan. Kinahanglan ka sa imong kaugalingon kaluwasan. Ang pulong maluwas, simple kayo. Ang tao nga naluwas na, dili gayud mo antos alang sayang sala dito sa impyerno. Giluwas na siya gikan sa pagsilot sa iyang sala dito sa impyerno. Naluwas na siya tungod sa iyang pagtuo diha ni Jesus Kristo. O akong pangutana, una sa tanang karon, ikaw ba naluwas na? Kung namatay ka karong buntag, sigurado ba ka nga malangit ka o wala pa ka sure kabayan niya na? Ang raso nga akong mga tana, itong tanan tao, kinahanglan sa iyang kaugalingon nga kaluwasan. Wala ko nagatudlo nga karon nga ikaw makaluwas sa imong kaugalingon. Daghang tao mosulti niya na, ikaw ra isa makaluwas sa imong kaugalingon, kana walay klaro? Walay klaro nga idea nga ikaw makaluwas sa imong kaugalingon? Ang Biblia, klarong nagtudlong ang taong wala pa naluwas, patay pa. Wala siya espirituhanong kinabuhi. Ang Biblia nagyo sa Ephesians chapter 2 verse 1, and you hath he quickened who were dead in trespasses, in sins. Ang pulong were nagpasabot sa niagi, sa lain panahon, sa dali pa karon, in the past. You were dead. O kamo iyang gibuhi, ang iya mao si Kristo, kamo iya gibuhi kinsa kaniadto mga patay diha sa mga kalapasan ug mga sala. Listen me, Truth Baptist Church, paminaw na ko karong buntag, sa wala pa ta naluwas, patay nagyud ta. Kung naay tao, watch now, before we were saved, we were dead spiritually. Wala tayo espirituhanong kinabuhi. Nailawas nung kinabuhi, pero wala'y kinabuhi sa espiritu. Busa, kung naay tao nga wala panaluwas hangtod karon, siya patay ra gihapon. Nahuna-huna, kabayan niya na. Nakoy pangutana, kung naay tao mosulti nimo, ikaw ra sa makaluwas sa imong kaugalingon. Nakoy pangutana, unsa bay mahimo sa tao nga patay aron mabuhi na siya? Unsa ba? Wala. Mr. Patay, ikaw ra isa makaluwas sa imong kaugalingon o ang taong patay maging anak. Dili ka ganan maluwas. Unsa mo mahimo? Buang gyud ang pagtuloy, ikaw ra isa makaluwas sa imong kaugalingon, dili manggod.
kamo iyang gibuhi. Siya ang makaluwas sa tao. Siya ang makahatag kanato sa espiritualong kinabuhi. So, wala ko nagtudlo nga ikaw makaluwas sa imong kaugalingon. Nagpahayag ra ko kanimo nga ikaw nanginahanglan sa imong kaugalingong kaluwasan. What do you mean pagkaugalingon? Pastor, kung sa imong pasok kaugalingon, watch now. Dili pa igo kung imong mama o papa naluwas na. Kana ang iyang kaugalingon kaluwasan. Kinahanglan ka sa imong kaugalingon kaluwasan. Personal ang kaluwasan. Usahay mga sowners mag-share ta sa gospel, mag-share sa grupo sa tao. And usahay ang grupo sa tao mag-decision yan ang panahon nga magutang sa iyong pagtudi ni Kristo aron maluwas. Pero paminaw, ang grupo dili maluwas, ang individual, ang mga tao maluwas, tagsa-tagsa. God deals with us as individuals. You need your own salvation. Dili pa igo kung imong asawa o imong bana naluwas na. Kana ang iyang kaugalingon kaluwasan. Ikaw man kinahanglan sa imong kaugalingon kaluwasan. Kinahanglan nga naadlaw sa imong kinabuhi. Di ikaw makasabot nga ikaw us ka makasala sat-an atubangan sa Dios o walay paglaong sa pagluwas sa imong kaugalingon. Kinahanglan naadlaw nga ikaw makasabot na nga si Jesus ang nibayar lang sa tanan imong sala sa miagi ug sa umaabot hangtod sa kanturan ug siya lamang ang makaluwas sa imong sat-an nga kalag. That is the salvation that you need. Ang kaluwasan pinagi ni Jesus Kristo. Ang kaluwasan tungod sa iyang sakripisyo, dili tungod sa imong mga buhat. Kinahanglan ka sa imong kaugalingon nga kaluwasan. I told you today, na iduwa ka pungutana, question number 1, are you saved? Naluwas ba ka? Kung wala pa ka naluwas, kung nagduda pa ka, pwede ka maluwas karong buntag. Last week, na daghang first-time visitors naluwas dari sa Lutz service. Daghang amahan, uban mga inahan, ay mga bata, daghang tao naluwas dari sa sulod sa church. Kay buot sila maminhaw sa pulong sa Diyos. Simple nga plano sa Diyos para sa kaluwasan. Ug daghang tao naluwas last week sa Domingo dari sa Lutz sa church sa invitation human sa pagwali na invitation sa Baptist Church. Kahapon, nagsuri mi, lain lugar, dari sa dapitan, ug nangutana lang sa tao, kung panaglitan, ikaw mamatay, sigurado ba ka nga, malangit ka, wala pa ka sure, nagduda ko niya na pas, and dayon nag-share mi nila, 35 people, naluwas kahapon, tungod na yung mga sojourners, dari sa Truth Baptist Church, nag-share sa mayong balita. By the way, dari ang pastor ug pastor's wife lang, si Ma'am Ruth, wala mi kuyog, kay kit na siya doctor check-up dahil nag-postpone mi sa sewing ang doctor's check-up na para sa iyang pregnancy, so wala siya may kuyog. Ako may kuyog pero tulog ka bukra ako ha. That means 32 people naluwas kahapon tungod sa mga Kristohanon sa Truth Baptist Church na nagtuman sa sugo sa Ginoo nga mag-preach sa gospel sa tanan. It's not just the pastor. Dili ang pastor lang, dili ang pastor's wife lang. Kitang tanan kinahanglan magsulti sa kalibutan kabayan ni Kristo. Pero kung nakadiri karon ug wala pa ka sure nga naluwas ka, ay daghang tao diri nga malipay gayud na mag-share kanimo sa plano sa Dios para sa imong kaluwasan. Simple kayo 1, 2, 3, 4. Sayong kayo ang kaluwasan. Kanang question number 1, are you saved? Naluwas na ba ka? Question number 2, o kini ang mensahe karon. Kung naluwas na ka, naabay si bisang kinsa nga makakita sa imong kaluwasan. Lantawan na to ang Philippians chapter 2 verse 12 again. Mubasa ta sa English dayon taod-taod mubasa ta sa Bisaya, pero una maglanta ta sa English kay naay kalibog para sa daghan sa English ni ini. Philippians chapter 2 verse 12. Kung nanasa amen? Wherefore, my beloved, as ye have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. Kanang kung maghuno na ta kabayan sa English diri kadyot, dayon mo lang ta sa Bisaya. Usahay na tao nga malibog kabayan ni ini, ug usahay na lain tao nga tinuyong
pag mo gamit nini nga verse aron mo tulo sa mga baka kabayan sa kaluwasan. Sa common nga paagi sa atong pag-istorya karon sa English, ang phrase work out. Sa common nga paagi karon, modern English, kana nga phrase work out magpasabot pangitaa og paagi o kasulbaran. That's work out. We'll work out the problem. We'll find a way to do what we want to do. Mangita ta sa paagi nga makaayot nini nga problema, magsolbad nini nga problema. Kana ang common nga paagi sa atong pag-istorya karon. Pero dili kana ang pasabot nini nga bersikulo. Kay wala tay mahimo. Wala tay mabuha aron magbana-bana aron mangita sa paagi nga muluwas atong kaugalingon. So unsay pasabot niya nga phrase work out your own salvation. Ang pinaka-importanteng pulong niini nga phrase maong pulong out, pagawas. Pungutana, asa nahitabo ang imong kaluwasan? Sa sulod o sa gawas? Sa sulod. Ang kaluwasan ana sa kalag, sa kasing-kasing. Ang kaluwasan anaa sulod kanimo. Ang espirituanong kinabuhi anaa sa sulod nimo. Dili makitaan sa x-ray machine. It's spiritual, it's in the heart. Busa, ang kaluwasan mismo dili makita sa ubang tao. Kay kana anaa sa sulod nimo. Say with me. Asa ba ang kaluwasan? Sa busa. Kung ganahan tang ang atong kaluwasan makitan sa uban, kinahanglan tang maningkamo sa pagpakita niya na sa gawas. Unsaon? Pinaagi sa atong buhat. Ang tao dili makakita sa imong kasing-kasing kana iya sa Dios. Ang tao makakita lang sa imong buhat. Now, atong basahon ang Bisaya, and you will see the reason I said it's a good translation. Kay lisod ang pag-translate ni Ana, na-impress ko sa ilang pagka-translate ni Ini. Philippians 2 verse 12, tanawa. Tungod ni Ini, akong mga hinigugma, ingon nga kamo sa kanunay na nagtuman, dili lamang diha sa akong presensya, apan karon labi na sa akong pagkawala diha, ipakita sa buha. We could also add the word diha to make it even more clear. Ipakita diha sa buha ang inyong kaugalingon na kaluwasan uban ang kahadlok o pagkurog. Nga naman kahadlok o pagkurog, kanang idea nga nakasabot ka sa kabugat sa imong responsibilidad at tubangan sa Diyos o sa mga tao nga wala panaluwas. Ang ubang tao dili makakita sa atong kasing-kasing. Mga Kristohanon, paminaw na ko. Ang mga taong wala naluwas, ang mga tao nga wala pagkabalo sa mayong balita sa kaluwasan, pinaagi sa pagtuon ni Kristo, ang mga tao nga nagsalig yapon sa ilang mayong buha, sa ilang pagsimba, sa ilang religion, sa ilang pag-ampo, dili sila makakita sa atong kasing-kasing. Busa, kung ganahan ta nga ang tao makakita sa kahibulongang kaluwasan nga gihatag kanato sa Dios o gihatag sa Dios kanato, kinahanglang tang mo pakita niyana na kaluwasan pinaagi sa atong buhat. Work it out. It means it's on the inside ug maningkamot ka aron mo gawas na. That is the original root of that English expression. Na ay problema, something is stuck, na ibutang na sangit, and we're going to work it out. Dali na masangit. That's where that idea comes from, the English expression. Work it out. So mabalik ko sa akong duha ka pangutana. Question number 1, are you saved? Naluwas na ba ka? Question number 2, kung naluwas na ka, nabay si bisang kinsa nga makakita sa imong kaluwasan. Or we could ask it this way. Unsay na usob na diya sa imong kinabuhi tungod naluwas na ka?
Unsay diferensya makitaan diya sa imong pagkinabuhi tungod anak na ka sa Dios. Unsay ebidensya nga nakit-an sa uban nga ikaw naluwas na nga ikaw ang bag-ong tao diya ni Kristo, anak sa Dios, padulong sa langit, mga salat gihinluan sa dugo ni Kristo. Unsa bang ebidensya nga makit-an sa uban? Ang simple nga kamatuoran mao kini. Ang kadaghanan sa Kristohanon gamay kayong ebidensya makit-an diha sa ilang kinabuhi. Magkinabuhi sama sa ilang kalibutan nga silingan, mag-istorya, mag-joke-joke, maminaw sa priyo nga music, magsuot sa priyo nga pamisti. Sa akong pangatana, unsaon makit-an ang diferensya kung walay diferensya. We're asking the question this morning, can anyone see our salvation through the way we live? Naningkamot ba ta sa pagpagawas niya ng kaluwasan nga gibutang sa sulod? Jump down to Philippians chapter 2 verse 15. Look at verse 15. That ye may be blameless and harmless, the sons of God, without rebuke, in the midst of a crooked and perverse nation, among whom ye shine as lights in the world. Aron kamo mahimong dili salawayon o dili sad-an ang mga anak sa Dios, dili badlongon diha sa taliwala sa hiwi o baliko nga nasod. Taliwala sa kangkinsa kamo nagdanag ingon nga mga kahayag diha sa kalibutan. Truth Baptist Church, paminaw sa imong pastor karon. Kapuyo ta diha sa usa ka ngi dautan baliko nga kalibutan. Matiktan ba nimo kana? Ngi kayo kini nga kalibutan. So we could ask the question this way. Nagastorya ta, makit-an ba ang imong kaluwasan? We could ask the question this way. Nagdanag ba ang imong kinabuhi ni ining na kalibutan? Ikaw ba usa ka kahayag ngadto sa mga nawala nga tao ni ining daotang kalibutana? Later lang, day. Unya na lang, wa siya naminaw. Unsa nahulog? English siya? Mao ba? Ikaw ba uska kahayag nato sa mga tao nga wala kabalo sa kamatuoran kabahin sa kaluwasan diha ni Kristo? Mga tao na buta, mga tao diha sa kangi-ngi. God says we're supposed to shine. Kana siya nga atong pagkinabuhi maong kahayag magdanag tiya sa kangi-ngi. Tanaw ko. Pwede ba ko magpamatikod kanimo? Can I just point out ang kahayag ug ang kangi-ngi lahi man? Dili masagod. You can't mix darkness and light. Try. Kung musulod ka diri sa auditorium sa gabi, ngi gayud. Kung mag-an ka sa light, ang kangi-ngi o layas. Darkness and light don't mix. Dili man ka makadanag lang sa Ginoo, samtang nagkinabuhi ka sama sa kangi-ngi. Young people, kamo nag-eskwela sa City High. Kung magkinabuhi ka sama sa tanan mong classmates, unsaon nila pagkita nga nay diferensya? Nga naman sila ang boss. Hey, tanaw. Salamat.
Ano man ang tao ganan maluwas? Kung ang tanan nilang kaila nga naluwas, sama gyud kanila. Asa man ang kahayag? Si Jesus nagingon, kamo ang kahayag sa kalibutan. Pero naidakang Kristohanong nagpalong sa ilang kahayag, aron dili binuwangan sa kangingi. Is that clear? Pastor Mike, kung magsayal ko diha sa eskwela kanunay, akong mga classmates mo tawag na ko pastora. Oh. So imong mga classmates kinahanglan ma-impyerno tungod nahadlok ka nga sila mo tawag nimo pastora. Two years nilabay, basin last year, I forgot nalimot ko kanusa, basin 2 years nilabay. I think grade 10 si Jesame. Basin grade 9, nalimot ko. Basin grade 2 siya. Grade 2 hangtod karon, di ba? Nalimot ko. Pero na siya'y classmate, nagdul niya, nangutanak kaniya. Nga naman ikaw kanunay magsayal, uban pa, og si Jesame na chance mag-share kaniya kabayan sa kaluwasan. Kung mag-short siya sa masatanan niyang classmates ka na, wala na hitabo. Ang problema, dagang Kristohano mo palong sa ilang kahayag kay mahadlok nga binuwangan sila sa kangingit. Sayang. Nangutanak ko karong buntag, makita ba ang imong kaluwasan ni bisang kinsa? Makita ba ang imong kaluwasan ni bisang kinsa? Kini nga kalibutan kinahanglan maluwas. Kipalibutan ta sa mga tao padtulong gayud sa impyerno diin sila masunog hangtod sa kangturan o kita ang naghawid sa kamatuoran gikinahanglan nila o kita magtago niya na kay nahadlok ta nga binuwangan ta. I'm sorry. That's selfish. Ang Kristohanon na maulaw sa pagpalahi gikan nining nga kalibutan kana ang Kristohano nga dalo. I'm asking, makita ba ang imong kaluwasan ni bisang kinsa? O nagkinabuhi gihapon ka sa nining ngi nga kalibutan? Unsay diferensya? Kung mobista ko sa imong balay, unsay diferensya makitaan nako? Unsay diferensya diha sa mga butang nga makitaan sa TV screen? Unsay diferensya sa mga songs nga gi-play sa YouTube diha sa cellphone? Unsay ba diferensya? Unsay diferensya diha sa relasyon sa mama ug papa? Mga silingan moagi sa balay makadung mga Kristohano nga magtiayon, nakiglalis, nagsinggit, nagyaw-yaw. Sila mo labay, sudik. Mga Baptist sila, sa magyud ka na mo. Wala'y diferensya. Sayang. Sayang. Pila ka tao ma impyerno. Tungod kitang mga Kristohanon, ganahan maglakaw sama sa mga taong wala na luwas. Kana maglakaw sama sa kalibutan. Young people, listen to me. Kabalo ko nga lasod diha sa DepEd schools. Kabalo ko. Pero paminaw na ko. 100 years gikan karon, na usat lang kapong butang na importante. Naluwas ba ka? O naluwas ba ang mga higalat nimo? Did you give him a chance? Oh, Pastor Mike, maulaw ko. Aminaw. Ang rasa nga maulaw ka, nga mag-share kabayan sa kaluwasan, simple kayo. Wala'y diferensya sa imong pagkinabuhi o sila na hibalo ni Ana. Kung maglakaw ka, mag-pamisti, mag-dress ka,
Mamiste, kung mamiste ka, sama kanilang tanan, maglakaw, mag-istorya, mag-joke, mamino sa priyo nga music. Ang sa'y diferensya. May daghan, Pastor Karon, bisan dari sa dapitan, dagang magawali nga, daling musulti kanimo, ang Diyos dali ganahan mo usog kanimo, siya mo, dawa kanimo kung unsa man ka. Pero nako'y pangutana, unsaon man nga makitaan ang imong kaluwasan kung pareho man ka sa tanan nimong dawtang silingan. Kung ang Diyos dali interesado sa pag-usob sa atong kinabuhi, nga naman siya nagsulti, be ye transformed. Pagpa-usob ka mo sa kinatibukan. Ang sugo sa Ginoo sa maragyapon, ipakita sa buha ang inyong kaugalingon nga kaluwasan. Ubanan kahadlok o pagkurog. But Pastor Mike, unsaon man nga ako mabag-o, nagsulay kong mausob, balik-balik, pero kanunay mahagbong ko pag-usab. Tanawang verse 13. Philippians 2 verse 13. Philippians 2 verse 13. Philippians 2 verse 13. Kunana, say amen. For it is God which worketh in you, both to will and to do of His good pleasure. Kayang Diyos maong nagabuha sa sulod ninyo sa pagbuot ug sa paghimo sa iyang maayong katuyuan. Paminaw ako karong buntag, listen to your pastor. Kung ganahan kang mopakita sa imong kaluwasan nga sa mga nawala nga tao nining kalibutana, dili ka kinahanglan mo usub sa imong kaugalingon, kana man iya sa Ginoo. Siya man ang mulihok sa sulod kanimo aron ikaw makapaggawas niya na nga to sa uban. Kinirang pangutana, ikaw ba mo tugo nga siya mulihok diha sa imo ha? Siya nga itong problema nga, dili ko makausob sa akong kaugalingon. Siyempre, dali ka makausob sa mong kaugalingon. Kana dali ang problema. Ang problema, dili taganahan nga ang Diyos mausob sa atong kinabuhi. Dili taganahan ang Diyos manghilabot sa atong mga naandan. Sa akong mga tanan, ikaw ba mo tugo nga ang Diyos mulihok diha sa imuha? Ikaw ba mo tugo nga ang Diyos manghilabot diha sa imong paagi, sa kinabuhi, diha sa imong mga naandan, diha sa imong music, diha sa imong TV, diha sa imong mga salida, diha sa imong pamiste? Ikaw ba mo tugo ang Diyos manghilabot? Nasa'y katungod. Ug ang mga tao nga nagpalibot kanimo, angayon sila sa tsansa nga mukita sa tinuod nga Kristohanon. Ako pangutana, buot pa ka, mutugot nga ang Diyos maglihok diha sa imong kinabuhi. Will you let God meddle, manghilabot? Kung madunggan nimo ang pagwali sa pulong sa Diyos ug maigot na ka sa kamatuoran, unsa bay mong buhaton? Kana ang pangutana, right there. That's it, right there. Si Pastor Mike, unsay pasabot sa pagtugo sa Diyos nga maglihok sa akong kinabuhi? Unsay mong buhaton kung maigok ka sa kamatuoran diya sa pagwali? Mausob ka? Mutugyan ba? Or masukko? Natingala ko. Ang pastor nagwali batok sa akong favorite sin. Kitang tanan na ay mga sala nga lami alang kanato. Diba? Ang problema alang nato dili ang sala nga luod. Alang nato ang sala, ang problema mao mga sala nga kita ganahan. Lami sama sa candy.
Unsay mong buhaton kung ang pastor mo wali batok sa imong pinalabing sala? Masuko ba? Dali na gyud ko mo balik niya ng simbahan. Mao ba di ay? Kana man ang imong tinuod nga batasan? Dili ka mo tugo nga ang Diyos mo lihok diya sa imo ha? Bisan ang Ginoo walay katungod nga mutunok sa imong kasing-kasing? Pastor, ikaw, tao na lang, wa kay katungod. Kini akong katungod. Kung nasa Biblia, na ko'y lisensya nga mawali. Say, asahin mong lisensya. Right there. 3 words. Preach the word. Pagwali sa pulong. Which ones? All of them! Ay dagang pastor nga mawali sa uban. Sa pipila nga pulong sa Diyos. God is love. Huwag mo hukom po siya sa sala. Huwag pohon-pohon mo, tindog ka at tubangan kaniya. Huwag mo sulti niya unsay mong gibuha alang kaniya diri sa kalibutan. Kung masuko ka sa pastor, kung siya magwali kabayan sa imong sala, simple kayo, dili ka buod ng Diyos manghilabot ya sa imo. Bisan siya miluwas mo, bisan siya ang nagpalit sa imong kaluwasan, pinaagi sa iyang dugo. Ikaw mo lantaw kaniya musulti, wa kay katungod ni ini dere. Modawa ko sa imong kaluwasan, pero mo dumili ko sa imong mga suko. Nako'y 2 ka pulong, 3 ka pulong, 4 ka pulong, kabaga sa imong nawong. Salvation is free. O bisan dili ka mo sunod sa Ginoo, maluwas kihapon ka. But you are selfish. Ikaw, watch me now. Kung dali ka mo tugong ang Diyos magbago kanimo, mag-change sa imong naandan, watch, ang imong kaluwasan, dili gayud makit-an ni bisan kinsa. Ikaw maluwas ragyapon, pero walay laing tao matabangan sa imong kaluwasan, ikaw na lang. That is the meaning of faith without works is dead. Kana man ang pasabot sa pagtuo nga walay buha patay. Wala nag-istorya kabayan sa imong kaluwasan, nag-istorya kabayan sa pagtabang sa uban tungod na ang nakay kaluwasan. Kung kana man ang kahimtang sa imong kasing-kasing, kung ikaw ang klaseng tao, kung makadungo sa kamatuoran o masuko, makigbatok, makiglali sa balang espiritu, watch now, naluwas kiyapon ka. Kaya ang kaluwasan, walay katapusan. Ang regalo sa Diyos, mga kinabuhing walay katapusan. Kanadali matapos. Si Kristo nagbayad sa tanan mong salahang tot sa kangtura, naluwas kiyapon ka, pero dili gayud ka mahimong kahayag diha sa uska ngik-ngik nga kalibutan. Sayang. Sayang. Nangutana ko karon. Ready ba? 2 questions. Naluwas ba ka? Og kung mauman, naa bay si bisang kinsa nga makakita sa imong kaluwasan tungod sa paagi nga ikaw nagakinabuhi. Kung wala pa ka naluwas, taod-taod, diya sa panahon sa invitation, human sa pagwali, taod-taod, kami mo, hatag kanimo sa oportunidad nga maminaw sa mayong balita, kabayan sa paagi nga ikaw pwede maluwas karon. Kung wala pa ka naluwas, na kay chance maluwas karon. Pero kung naluwas na ka, ako mga tana, unsay mong gipang buha arong kana nga kaluwasan makitaan. Dili ka makausob sa imong kaugalingon.
Pero ikaw makatugo nga ang Diyos, makausog, mausog kanimo. Kung naluwas na ka, ang unang lakang sa pagpakita sa imong kaluwasan sa uban, kitawag baptismo. Ang Diyos ganahan nga kita maningkamot nga mupaggawas niya nga kaluwasan nga nasa sulod, ipakita ang kaluwasan nga to sa uban, pinaagi sa itong kinabuhi. Pero siya may hatag na to sa sayon kayo nga paagi nga mupakita sa itong kaluwasan kung bago pa ta naluwas. O kanagi tawag baptismo. Human sa kaluwasan, si Kristo nagsugo nga ang taong naluwas, magpa-baptismo nga pagabaptismohan. Ang baptismo, na may tubig diri, karon. Murag na mga insekto, pero na tubig. Na tubig diri kanunay. Og na may mga ilisan diri sa likod. Na lugang, din ang tao makailis, nga dali makitaan, nga private. Pero kinahanglan ta makasabot ang baptismo dili makaluwas ni bisang kinsa. Daghang tao nagpabaptismo nga wala pa naluwas. Why klaro, kaya ang baptismo mo pakita sa imong pagtuo nga maluwas na ka pinaagi sa pagtuo ni Kristo. Ang baptismo usa ka picture lang sa imong pagtuo sa sulod. Ang baptismo mo pakita sa gawas niya ng kaluwasan nga na sa sulod. Akong basohon, duha ka verse para ninyo, Romans chapter 6 verse 3. Wala ba kamo mahibalo nga ingon kadaghan kanato nga gibaptismohan ngato ni Jesus Kristo, gibaptismohan ngato sa iyang kamatayon? Unsay pasabot sa baptismohan? Unsay pasabot sa baptismo? Ang baptismo usa ka picture. Ang tao mosaka diri mo naog ngadto sa tubig, o kung naog na siya ang iyang lawas na sa tubig, kini ang tao, kini ang tubig, kini murag usa ka cross. Nagato ko nga si Kristo namatay sa cross alang kanako, kini akong gituhan. Tayon unsa sunod, ilubong diha sa tubig. Paminaw sa sunod verse. Busa kita nalubong uban kaniya pinaagi sa baptismo ngatos kamatayon aron sama nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay pinaagi sa himaya samahan bisan sa ingon kita usab kinahanglan magalakaw diha sa kabag-o sa kinabuhi. Unsa ba ang baptismo? Mosulod sa tubig, nagatuo ko si Kristo namatay sa cross. Nagpagawas ka niya nga gituhan sa sulod. Nagito ko si Kristo namatay sa cross. Remember, we can't see your heart. Dali mi makakita sa imong kasing-kasing. Dahil unsay sunod, ilubong. Nagito ko si Kristo, gilubong. Unsay sunod, nagito ko nga si Kristo, nabanhaw. Ang baptismo, maong pagpagawas sa pagtuo nga nasa sulod. Nga naman kana ang unang sugo ni Jesus alang sa tao nga ganahan mo sunod kaniya. Ganahan ko mahimong kahayag diya sa nga kalibutan. Ganahan ko mo pakita sa kong kaluwasan si Kristo mosuldi. Mohatag ko nimo sa sayon kayo. Diha sa imong church. Diin ang tanan tao nagato sama kanimo. Una sa tanan kinahanglan ka mo pakita sa imong kaluwasan ngadto kanila. Say, maulaw ko. Kung maulaw ka, nga mo pakita sa mong kaluwasan at tubangan sa mga tao nga priyo nimo sa pagtuo unsaon man nga ikaw magbarog alang sa Ginoo diha sa kangingi sa gawas. Kung maulaw ka magpabaptismo at tubangan sa tao nga nagatuo sama nimo, di gyud ka makabarog para sa Ginoo diha sa kadawtan nining kalibutan. Pero sa akong nakitaan dari sa dapitan na daghang tao nga maglangan kabahin sa baptismo. Maluwas na, padulong sa langit. Si Kristo nagingon, kung naluwas na ka, pagpabaptismo na. Huwag sila magsulti. Sunod na lang pas. Dayon dili sila magsimba sa 6 months. Kana manggod, balik-balik. O akong pangutana, nga naman ikaw maglangan. Kung naluwas na ka, nga naman ikaw maglangan. Usahay na itaw mo sulti, Pastor Mike na, gibaptismohan ko sa diyang baby pa ko. Nakoy pangutana. Naluwas ba ka niya ng panahon na? Unsay mong gituhan sa diyang gibaptismohan ka? Nagatuo ka, nga gutom ka.
Unsa pa ilain? Wala. Nagato ka nga dali ka ganahan nga maligo diha ni ana. Di ba? Kana nga baby wala naluwas. Unsaon nimo pagpakita sa kaluwasan nga wala pa sa sulod? O ako nabaptismohan sa lain nga church. Naluwas ba ka niya ng panahon or wala pa? Nagasalig pa sa imong mayong buha, nagatuo pa nga maluwas ka tungod sa pagtuo imong gidugang nga buha, wala pa naluwas. Kanusa ka naluwas? Ang baptismo, kinahanglan mo sunod sa kaluwasan. So first question, naluwas pa ka? Kung mauman, gibaptismohan pa? Naghimo ka sa unang lakang sa pagsunod ni Kristo. Kung saan mo pagsunod sa Ginoo, kung dali buot ka maghimo sa pinakasayon. Ang baptismo dali lusod. Dali lusod. Maligo ka matagadlaw. Basin, naglaong ko nga maligo ka matagadlaw. Nag-aapo ko nga ang uban, mga young people, maligo bisan usap, matag simana. Sa si Beth, wala siya dere. Sayang. Dali lusod ang baptismo. O dere sa atong church, among church, naghimo mamasayon pa. Kung naita mo sulti, naluwas na ko. Nagatuo ko ni Kristo, nagbayad siya sa tanan akong sala, sa miagi ug sa umaabot, kompleto ang bayad, dali ko kilala mo tapal, dali ko kilala mo dugang, kompleto yaha. Akong gidawat na ang iyang regalo pinagi sa pagtuo, nakasabot ko, nagdesisyon nga mo tuo, naluwas gyud ko. Ug ganahan ko maghimo niya nga unang lakang sa pagsunod ni Kristo. Dali sa atong church sayong kayo, ang tubig na nadaan, na ilisan nga robe dito aron dali kinala mabasa ang imong sininas. Pwede ka mo ato sa private nga lugar, dali makitaan na naitanan, makabitay ka sa imong mga sininas dito, dili kinala magbutang sa hugang nga floor, ang tanan detalye giyati mandaan. Maka-ilis ka, naay robe, ang robe naay zipper, aron maga-zip ka diri, aron maris ka ayo, walay kaulaw, atubangan sa tao. Ang tao, mag-change ka, mugawas diri, musaka diri, naay one step, two steps, dayon diri, one step, two step, dito sa tubig, ang tubig mo bot diri, dili lalong kayo. Dayon, ako mubutang sa akong kamot, diya sa liog, ako musulti, kung panaglitan si Mimi ang magpabaptismo, ako musulti, kini si Francis, o si Francis naluwas, pero wala pa, naluwas na, joke lang. Si Francis naluwas sa laing panahon, ako musulti nini, Francis, actually I'm right hand, I hold it this way, nalimot ko. Francis, I baptize you, my brother, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Dayon, akong mubutang sa left hand dire, aron ang tubig dili mo sulod sa imong ilong. Alright? Say buried in the likeness of his death, ug akong maglubong diha sa tubig, tayo maghawid ko nimo diha sa 5 minutes. Oh, dili! Dili man! Buried in the likeness of his death, raised in the likeness of his resurrection. Humana na. Dayon hatang kawag tuwalya, mubalik sa changing room, magmala na, mag-ilis na, ug ikaw naghimo sa unang lakang sa pagsunod ni Kristo, nagpagawas ka sa imong kaluwasan sa first time. Sayon kayo. So akong pangatana, naluwas na ba ka? O kung mauman, nagpabaptismo. Kung naluwas o gibaptismohan na, unsay mong gibuha aron mo pakita sa imong kaluwasan sa uban. Makita ang imong kaluwasan di bisan kinsa niining kalibutana. Truth Baptist Church, listen to me. You will never faithfully share the gospel if you are not living according to the teaching of the Word of God. Maulaw ka. Basta lang magkinabuhi ka, sama sa kangitngi, maulaw, gyud ka, mukuha sa kahayag sa pulong sa Diyos. That's why at the end there it says, holding forth the word of life. Kung pareho ka sa kalibutan, di gyud ka magtuyhod sa mayong balita sa kaluwasan nga to sa mga taong wala panaluwas. Kaya yung word tuyhod, mag-offer. So akong pumatana, naluwas pa ka, o kung mauman, kinsa makakita sa imong kaluwasan. Kung wala pa ka nagpabaptismo, kami mo hatag kanimo sa oportunidad karon. Kami kanunay ready na. Dili angay nga maghula. Diya sa Biblia ang taon naluwas, daghang taon naluwas sa parehong adlaw, nagpabaptismo. Halos tanan. Pero kung ikaw naluwas na 1 or 2 weeks, 3 weeks, or dugay na,
Kung wala pa ka nagpabaptismo, pwede ka magpabaptismo karon. Ako mo sa nimo, muuli ka nga malipayon. Wa gyud ko nakakita sa tao nga nagpabaptismo og migaw sa tubig. Nga naman ako naghimo niya nagipukos ka. Wa gyud nakita nako kana. Ang tanan mo gawas, musulod sila mo, kulba gamay, bugnaw ang tubig gamay. Pero sila mo barog na mag-smile. Kaya nga naman, naikalipay diha sa pagsunod sa Ginoo. One every head bowed, every eye closed.